Good morning. Singot Israel. Saka Kapoy. Sorry, napita na rin. Tugnaw kayong sakag bukid ba? Tugnaw kayo. Uban mo? Pwede ka mag-uban? Asa ta? Woo! Hi guys. Good morning. Alamin diri. Kinabay kapoy. Kita ka ng dalan no. Taas kayo no. May pangdalan taas. Atong relasyon ani. Pagay nahuman ang 2020. Pagay nag-end. Atong relasyon nahuman na. Hi guys. Kita manok guys. Nakig manok ba? Hi guys. Pwede guys. Pasaka na may pasaka. Tungason pa guys, tungason. Going to Sanchez Peak. Kapoy. Ah. Kami kato nga guys, pabot ang kasunod, amping mo dira.